Hello pa parts, welcome diri sa atong channel na Sir Parts sa YouTube ug sa Facebook. Ato ang to karon katawanan nga talk ang pagkabalaka dili makausab sa resulta. Maayong adlaw kaninyong tanan. Naay usa ka quote nga nagaingon, worrying never changes the outcome. Wala ko kabalo kinsa gyud ang nagsulti ana, pero sigurado ko bayad na iyang kuryente. Kay kung maabot na ang bill sa kuryente, kalit lata mahimong expert sa pagkabalaka. Mag-compute dayon ta. Kung mag-rice ug asin lang ko sulod sa 2 ka semana, basin makabayad pa ko. Dayon tan-awo nimo ning imong pitaka. Bisan lamok mohawa kay walay dugo sa kwarta. Kabalo mo unsay nakakatawa sa pagkabalaka? Ang atok utok mahimong movie director. Pananglitan nag-message ka sa usa ka tawo, wala siya ni reply sulod sa 5 ka minuto. Dayon magsugod na ang salida sa imong utok nga suko siguro siya, siguro gi-block nako, base ni bahin na siya og lain nasod. Human sa 10 ka minutos ni reply siya, sorry late reply, naligo lang ko. 10 minutos kang nagkabalaka, naligo lang di ay siya. Apan kabalo mo, ang Biblia nagsulti pod bahin sa pagkabalaka sa Mateo chapter 6:27 nagaingon, kinsa ba kaninyo ang makadugang og usa ka oras sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? Kasabot ana, ang pagkabalaka dili makadugang og kinabuhi, usahay makadugang lang og wrinkles. Nindot pod nga verse ang Filipos chapter 4 verse 6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsang butang. Hinuon ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo pinaagi sa pag-ampo. Sa simple nga pagsabot, imbis nga magbalaka, ampo, salig sa Dios ug lihok. Karon ato ni i-connect sa negosyo og oportunidad. Daghan kaayo og tawo gusto mo uswag sa kinabuhi, gusto og dugang income. Gusto ba nimo? Gusto og mas maayong kinabuhi. Pero unsa may nakapugong nila? Pagkabalaka. Mingon sila, unsaon kung mapakyas ko? Unsaon kung katawan ko? Unsaon kung walay mo apil sa akong negosyo? Pero ang tinuod mao ni, ang pagkabalaka wala gyud nakapatukod og negosyo. Ang nakapatukod og negosyo mao ang aksyon. Sama sa giingon sa Santiago chapter 2 verse 17, ang pagtuo nga walay buhat patay. Pasabot, pagtuo plus aksyon equals resulta. Busa, imbis nga magbalaka sa oportunidad, sulayi. Imbis nga huna-hunaon unsay isulti sa uban, buhata. Kay ang pagkabalaka dili makausab sa resulta, pero ang kakusog sa loob ug aksyon makausab sa kinabuhi. Busa, hinumdumi ninyo pag-ampo nga murag ang Dios ang bahala sa tanan, magtrabaho nga murag ikaw ang responsable sa tanan, ug basin ang oportunidad nga imong gikabalak-an karon, mao di ay ang panalangin nga makausab sa imong kinabuhi ugma. Daghang salamat pa parts. Daghang king salamat sa inyong paglantaw sa atong mga video. Daghang king salamat sa inyong pag-like atong lantaw ni kinsa ang mga maayong mga supporters nato diri sa ato ang video nga ginahimo. Daghang salamat kay palab ni Izil. Thank you very much Izil. Kay daghang salamat sa ato ang gi-post nga Cubero Street nga picture kaniha. Pa-like Dr. Edeltruda Duinayri Ibarsabal, Cedric Tambag ug Paglab Alshiri Kiran. Daghang kaayong salamat sa ato ang talks gabi. Daghang king salamat Ma'am Edeltruda Ibarsabal, Ninang Edeltruda, City Marian Insail. Daghang king salamat sa inyong kanunay nga suporta sa ato ang mga video. Hinaot nga i-share ni sa inyong mga amigo ug mga kaila para dagantang matabangan sa atong gihimo nga video. Daghang salamat ug maayong adlaw sa atong tanan hangtod sa sunod. Bye-bye.